Malinahon ra ang pagbukas sa face-to-face classes sa dakbayan sa Sugbo apan adunay eskwelahan nga gipunsisukan sa mga ginikanan. Sama sa Abiliana High School, kansang mga ginikanan, gustong musulod aron masiguro ang kahintang sa ilang mga anak. Samtang mga health protocols, pabiling gipatuman sa mga tunghaan. Ani ang report. Kini ang sitwasyon sa gawa sa Abiliana High School, dili lang sa mga tinun-an kundi apel ang mga ginikanan ang nagtapok. Ang mga estudyante lang ang gitugutan nga makasulod apan ang mga ginikanan na masin nga makauban. So yun ang sitwasyon karon diri sa gawas nga bahin sa Abiliana National School sa Cebu City kung natin makita ang bagang duot sa mga ginikanan. Managlahi lahang tuyo dinhi dunay naghatod sa ilahang mga tinunan. Doon na usay katuyuan nila makuha ko ng certification ag uban magpa-enroll pa. Sacrifice sir, sacrifice para sa among mga anak. Siyempre sir, kay napabaya first day pabaya. Gipasabot sa in-charge sa DRRM sa tunghaan nga dili mahimong mosulod ang mga ginikanan kay mosamot kadaghan ang mga tao sa sulod. Adunay mokapin sa 5,000 ang enrollees sa eskwelahan. Dapat lang gingnan ka rin yung anak high school na kagaya nagresponsibilidad. Mature na good na. Dili lang ato ang mga learners, ang mga excited atong mga parents, pero ato lang silang gi-refrain pagsulod kay madoble magod ang atong kuan. Considering ang atong quadrangle gamay ra sa kaayos. Ang mga tinun-an gikulbaan man apan nagpasulabi ang excitement. Medyo kulbaan pa ko. Kulbaan pa, kanang kulba man. Okay bo. Samtang sa Cebu City Central School, hapsay ug way problema ang nasugatan. Behave apan excited ang mga tinun-an sa ilang pagbalik sa eskwelahan, diin gi-welcome sila sa ilang mga magtutudlo. Gihimugatan sa principal ang pagpatuman sa health protocol, ilabi na ang pagsulob og face mask. Your teachers are so happy. They're very excited to welcome you back. Finally, hindi nagyupapil inyong paatubang, kundi tinuod na maestra. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.